Solemnidad sa Balaang Lawas ug Dugo ni Kristo. Hunyo 14, 2020. Kinutlo gikan sa basahon sa Deuteronomio. Si Moises miingon sa katawhan, hinumdumi nga gigiyahan kamo sa Ginoo nga inyong Dios sa tibuok ninyong panaw sulod sa kapatan ka tuig didto sa kamingawan. Gilisod-lisod kamo niya aron pagsulay kung tumanon bagayod ninyo ang iyang mga sugo. Gilisod-lisod kamo niya o gipasagdan nga makabsan og pagkaon. Unya, gihatagan kamo niyag mana. Pagkaon nga wala pagayod ninyo matilawi og sa inyong katigulangan sukad masukad. Gibuhat niya kini aron kamo makaila nga ang tawo dili mabuhi sa pagkaon lamang, kundili sa matag pulong sa Ginoo. Ayaw gayud kamog pagpagarbo. Ayaw kalimti ang Ginoo, ang inyong Dios, nga maoy nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto, diin naulipon kamo. Siya ang nagtultol kaninyo latas ni adtong hilabihang dakua ug makalilisang nga kamingawan, nga gipuy-an sa daghang malalang bitin ug tanga. Yuta kadto nga walay tubig, apan nagpabuhagay siyag tubig gikan sa batong bantilis aron inyong mainom. Siya ang naghatag kaninyog mana aron inyong kanon, pagkaon nga wala pagayod matilawi sa inyong katigulangan. Gibuhat niya kini aron pagputol sa inyong garbo ug sa pagsulay kaninyo alang sa inyong kabulahanan. Ang pulong sa Ginoo. Dayga ang Ginoo, Jerusalem. Dayga ang Ginoo, o Jerusalem. Dayga ang imong Dios, o Sion. Kay iyang gilig-on ang mga trangka sa imong mga ganghaan. Iyang gipanalanginan ang imong mga anak sulod kanimo. Gitugot niya ang kalinaw sulod sa imong mga utlanan. Gibuhong ikaw niya sa labing maayong trigo. Gipadala niya ang iyang sugo ngadto sa yuta. Makusog ang pagdagan sa iyang pulong. Iyang gisangyaw ang iyang pulong ngadto kang Hakob. Ang iyang mga balaod ug mga gimbutan ngadto kang Israel. Wala siya maghimo sa maingon sa laing nasod. Wala niya ipahibalo ang iyang mga kasuguan ngadto kanila. Alleluia. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Ang kupa sa panalangin nga tungod niini gipasalamatan nato ang Dios. Dili ba kini pakig-ambit man nato sa dugo ni Kristo inig-inom nato gikan niining kupa? Ug dili ba pakig-ambit man nato sa lawas ni Kristo inigkaon nato niining pan nga atong gipikas-pikas? Sanglit may usa lamang ka pan, kitang tanan, bisan daghan, usa lamang ka lawas. Kay nakig-ambit man kita sa usa lamang ka pan. Ang pulong sa Ginoo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon ngadto sa mga Hudeyo, Ako ang pan nga gikan sa langit
nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon ni ining pan dili gayod mamatay, ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Nakahaling kini og mainit nga paglalisay sa mga Hudeyo. Unsaon man niining tawhana sa paghatag kanato sa iyang lawas aron kanon? Nangutana sila. Si Jesus miingon kanila, sultihan ko kamo. Kun dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tawo, ug moinom sa iyang dugo, dili kamo makabaton og kinabuhi. Ang mukaon sa akong unod, ug moinom sa akong dugo, may kinabuhing walay katapusan, ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Kay ang akong unod mao ang matuod nga kalanon, ug ang akong dugo mao ang matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo, magpuyo dinhi kanako, ug ako diha kaniya. Ang buhing Amahan maoy nagpadala kanako, ug tungod kaniya nabuhi usab ako. Sa samang pagkaagi, ang mukaon kanako mabuhi tungod kanako. Busa kini mao ang pan nga gikan sa langit. Dili kini sama sa pan nga gikaon sa inyong mga katigulangan ug unya nangamatay gihapon. Ang mukaon niining maong pan mabuhi sa dayon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.